Pero prior aning pagkuanday, pagtabusilday, dunay nahitabo nga kana bitong gitgitan sa karsada ba? Kanang road rage bitaw day? Yes. Dinukdanay, atali aning mga rider, o kining maong nagsakay aning SUV. Yes. Hantod gani abot sa punto nga nanghunong sila sa daplin, lalis dayon, hantod nga gitabangan ning sakay sa SUV sa mga kanabitang rider. Yes. Oo. Ay, makita daga naka-helmet, di ba? Oo, gitabangan siya day, gitabangan siya. Lamok siya maayo niya, hantod ni abot sa punto nga ibunot sa iyang pusil. Mao na to itay gidangatan na musil taon siya day. Ang sakit ani day kay naangin pagyud ang iyang mismong asawa. Naigo sa abaga. Oo, nakita din ni Radyo Mandong sa video nga nagsinumbagay no, naka-helmet unya kining katong suspect nga namusil. Pag human og sumbag atong naka-helmet, gipusil dayon sa katong suspect. Tutumba niya naigo ang iyang asawa, iyang gibitbit iyang karga. Kadto iyang asawa mangguday. Naman to sa likod atong gikasumbagay atong katong driver sa SUV. Yes. Sus karon pagkakita atong kasumbagay nga nibunot na og pusil tong driver, pag aksyon niya tio niya pusil, nihupo man. Sus paghupo karon kay naa mas likod ang iyang asawa. Yes. Mo'y naigo. Abi na kung anak to niya, iya ditong asawa no. Asawa to niya naigo sa baga. Inita po ulo ani nila oy. Tulo ka buok ang samdan. I don't know kung tinuod ba to nga murag na anay namatay. Kana atong subayon nakadumandong kay sa report sa DZXL RMN Manila ang ilahang latest update na naman nadakpan naman sa Antipolo PNP. Kay kita katong video nga gigukod pud nila. Gigo hot pursuit to day. Hot pursuit. Hot pursuit. Ang simple nga panag-away o kana ganing ang uban anak Radyo Mandong ako nakasulay nako ana kanang dili mo hatag og dalan o kanang dili nagdali ka o giveaway di ba naman yung mga signal giveaway niya git jud ba ipan jud ba kanang ilag yung i-dos na ilang simod sa ilang sakyanan kay dos gyud nga mauna di ba unya pagkaabot di mo dito sa traffic light abot ra mo. Abot ra mo ni arang sampataw. Ako magyaw-yaw ko sulod sa kinan. Unsa man ni siya, pero after ana. Ako magpasalamat ko. Kanang na ako'y pasahero nga mag-drive ko, labi nag akong asawa. Kay ako may pag mangisog ko, mas isog ba ko asawa? Kulatahon man ko. Mayo nang naakay ka pasahero kay og ikaw ra usa, why mo neutralize imo haday? Walay mo kanabitong tambag-tambag nimo. Sakto. Katawa mo do ba ka-relate mo? Okay. Ang paganda niya ni mga drivers na murag na problema sa anger management. Kinahanglan sa gid ka maghuna-huna. Kay mataas man gud ang imong emosyon. Tinuod na dili na ka makaano ba ang imong ginapang-ingon kay out of your emotion na lang sa imong kasing-kasing pero wala na ginahuna-huna. Yes. Kinahanglan nimo hunahunaon sa gid sa makadaghang higayon. Ginhawag lalom. Kamahayan ba? Ginhawag sa lalom unya doko sa ibuhag nga kanabitang driver seat nga ayaw sa gyud bagya ka sa mag-react. Edisod ka. Kana pod niya usahay pod kini si Radyoman Renz sa kanawang ko ana. Ay ginapot kay ay nga naman inana pwede kay ka magpagawas. Yes. Kasulod sa sakyanan. Kasulod lang para pagawas na ayaw na.